よしよしよし。シューシューシューシューシュー。Alright. Sobrang tagpang hot tub. Share sa guys, share ko sa mga share na ito Picture. Wala lagi. Cha-cha. The video will be shared to the group. To the bus. Naaraw ako. Makita ko ninyo. Share sa ta. Share. Kaya ko sa pong i-share kay bago ka share. Makoy ning username ni mo Makoy kaya ito una mo hag entry sa will of share na sa group kaya ako po i-share video pa ko good eve Stan, good eve sir Oyster GR may gabi sir ay ma'am nanapag ka ma'am Pasok ba kayo akong fan? Music ka na yan. Oh my god. Username ninyo, itong ibutang ko, i-comment ninyo daan para ito i-input para mas daghan para mas dali mo maka-daog no? Taysa kay wala pa na ako na-share ano na dayo
Yeah. Kaya bata na to'y mapay. Good. Gamay pa lang, oh. Kamurugay mong tawag, ani ba? Like, share. Presents generation. So, pag ko ka-share, post na ko sa kang bawal unta. Bites. Uy, sorry, Ham. Hi, Ham. Rem92. Okay. So, i-insert na to ang uban. Magsugod ng tag hinay. No? Ayun lang ako nito. Klaro kayo, sir. Naglanog-lanog. Char. Uy, nasi ate. Register. Atong iapas. So atong topic ron is kaning kuad difference between cryptocurrency cryptocurrency and forex, no. Mo ni atong unang i-discuss karon. And sunod, how to use Bityard platform. Kay sa Bityard na bagong update na pwede na ta maka-trade og forex sa Bityard nga exchange, and mas gamay ang spread niya. Medyo taba ang ero ba? Sorry. Think positive si Randy. Na po dito yan. Think positive. So, kana i-add ta nito para yan tani. Balik sa ta. So, after aning live stream, so interest on going nga to ang kaning i-explain ako ning unsay Bitcoin, unsay crypto, unsay forex. So maghinay po tag raffle, no, pero pag wala sila in the end of the video na to sa live stream, so mangita taglain nga winners. So anaon lang nato para fair pud sa nagstay sa live stream, no. So ang pag-create pod sa Bityard, daghang naglisod na mag-send sa verification code asa i-send asa makita daw surname. Okay, so si Sir pod Makoy kani pareha ni Sir B33 kani mo ni mga default after nyo mag-create sa successful yung create og account, mo ni mga default nga mga username. So dapat inyo ning i-kuan i-edit niyo ang username para maka-receive pod mo og USDT, no. 1 USDT na siya reward. So 1 USDT is 48 pesos na siya, no. So free ra na siya sa Bityard. I-set na to ni tanan ron, no. So after i-discuss po nako unsa on pagka-profit aning copy trading. So di man siya ingon nga totally 100% kay tanang butang is nagay risk, no. Risk management ra gyud ta magdaog og unsa na to pag manage ato ang funds na to. So kalimot share de ani. Share sa din ako ni sa kuan. Ato sa Telegram, nakalimot ko i-send sa Telegram na ako nga group, no. Okay da. Start nito.
Let's go, machine gun. Yes, yes. Yots, apel mo yots, ay ibutang yots, kaya atong ibutang ay si Joey no. Tiki-tiki napod kang Patrick tuod. So, input sa mga ginahinay. Rabibo ta. Tapos, kaning kang B3318 3290. Kinsa pa man lain, no? So, wala na. Ana. Hello, sir, si Justin. Gabi, sir. Ano na ito pila nag-shares na, no? So, as of now, pila kayo, sir? 17. So, 17 pa ang, ano, ang valid. So, sa oras 9:14. So, hapit na, 9:15. Mag-start na kita 9:15. What's up, mananap? Okay, kamo mga BBC nang abot na. So, kamo na lang i-share ha sa aton, ano, group, mga BBC sa Kalam. Para pod masabtan pagid ni sa uban ba sa mata sa bag-o kay maglibog sila and daghang scam pod about sa Bitcoin. Para maiwasan na to na o makapili ta sa legit. So, importante makahibalo ta, no? Sa pag-identify sa scam o sa dili scam, no? So, ato 1 minute. May gabi, bye. Kerbites. No, so mostly na mga mas daghang nakadungog sa forex kaysa sa cryptocurrency, and daghang mas moingon na legit ang forex kaysa sa cryptocurrency, no? Kaysa tinuod ang forex is old siya nga market. Mas dugay na siya sa world market, no? While ang crypto is bago pa lang siya. So, 9:15. So, sige. Si Romeo, shout out kay Romeo. Mayang gabi, Ma'am Cheryl. Yes, mayang gabi, ma'am. Dari masabog na may mga pangutana day ha. Apil ng Douglas. Apil ra kaya pong ka. Pay, sulod pay. Basta magpabilin ka dari sulod. No? So, pag nampun mo yung pangutana o explain pa, comment lang mo para tumatupag. So, comment na git mo kay di man ko kadugin. Di man ni Zoom, di man ni Google Meet nga same sa tong naandan, no? So, unahon na nato, no, ang first topic na to is difference between cryptocurrency and ang forex. So, usang hinaya ni Kemurag. Ano lang. So, unahon na to ang kaning foreign exchange. So, sa foreign exchange, sige na tag kadungog ani, no? Daghang ganing seminar pati sa B Plaza natoy free 2 hours nga kailangan ginakandak sa about sa trading pod, learn to trade man ata to sila. So wala tay kuan. So ang sponsor kani nga kuan day live stream nako and giveaways worth 5,000 pesos is sponsored sa to ang pinakanindot nga platform no, ang Bityard. So Bityard is sa Kalam. So foreign exchange mostly ingani nakakita na mo sa salida siguro sa mga about sa trades, about sa market, nindot sa Netflix kanang Wall Street, no, na nindot po na The Big Short, nindot po na siya nga mga salida about sa trade para masabtan ninyo. So sa dati man good kay mangunay gud sila. So kaning sa foreign exchange ang gisgutan na ni ang fiat currency nato like PHP, dollar, yen, Australian dollar, no, mga na. So mo na siya ang mga fiat currencies nato.
mo na ang gina-trade like palitan sa ah, Japan yen JPY over sa kanang US dollar na to. So karon as of now sa akong nabantayan is 108 ang Japan yen over sa dollars no. So ang ana ang foreign exchange. So mas dako siya og gitawag na to og leverage na magunay leverage good kay gagmay ra man gud kay ang diferensya sa presyo good na 108 point something this more than na i-trade nila. More than paliton worth pila ang i-times sa imong leverage like times 200 times 400 sa leverage nimo no. So ang foreign exchange lang is kani first regulated siya by governments no. Kay ang fiat currency is controlled bang good pod na siya sa gobyerno o banks no. Centralized na siya no. Centralized ang ato ang fiat currency like ug naay mosulod nga kwarta from sa gawas maabot diri sa Pinas so need pa siya maagi sa tong bangko need pa siya maagi sa og dako na gyud million na gyud maagi siya amla no regulatory requirements dayon another papers supporting documents kinsa ni gikan og kinsa ni padulong so let's say ang pag nakadaling istorya maagi siya third trusted party which is ang bank no o ang government mo na gitawag og centralized siya kay dili ta kay direct from A to B nga makapadala kwarta no. So moagi pa siya bank adi siya maabot ka sa B ana siya. Then kaning old market nga pasabot dire sa ako ang gibutang is sugod pa lang sa una na ana ang foreign exchange kanang forex man gud abbreviation ra sa foreign exchange nanay palitan sa una old market siya kay ang crypto is new naman aron kay ang crypto nagsugod siya Bitcoin is 2009 no. So, before po ka maka-trade sa foreign exchange, need kag broker, no? Need kag broker sa like XM, no? Sa Pinas na XM nga kuan pod sila sa top pod sila sa gawas. Daghan pa lain, hot forex, etc. Daghan siya. So, di ka direct maka-sulod sa ilahang exchange which is ang mostly ginagamit is nakalimot ko da. Ay, nanas kong baba, nakalimot ko. Katong na 5 gan MT4 MT5 nga paan nila platform exchange. But before ka magsulod dito, need pa ka broker lagi na. So, mo na i-diferensya sa foreign exchange. Ang big ana is centralized siya, no? Controlled by banks na siya. Di ta maka-direct. While dire punta sa cryptocurrency, unsay nakanindot ani niya. Unsay benefits nganong unsa may nganong trusted daghan mang mga big companies nga nag gunit aning Bitcoin. So kana no. So cryptocurrency ang Bitcoin price niya dili siya pareha sa kaning foreign exchange fiat currency nga regulated by government siya no. So ang makapataas og saka sa price sa Bitcoin matingala ka asa man gikan nganong naman di man na thin air man na di man na to na magunitan kay wala man na siya physical nga physical nga magunitan gyud nato dito like sinsilyo unsa pa da paper bills dili man na ingana no. So kani ang makapasaka niya is kaning supply and demand no and availability o pila ang maximum supply sa usa ka coin like Bitcoin no ani kay ang trust and demand magud na naman na siya no law of kuan naman na something og kuan mo targets no sa law of supply of demand ana no kay the more nga magkasalig ang tao mga big companies sa Bitcoin sa system sa Bitcoin the more pod nga mas mosalig pod ang ubang tao kay imagine mo sa tao nga salig maganing dakong kumpanya kami pa ka no so nga na ang sistema. Then the market demand for its ability and competing other cryptocurrencies. So kaning other cryptocurrencies na build na ni siya after sa Bitcoin like ETH, Dogecoin. So last month hype kayo ang Dogecoin no taas kay gisaka tungod ni Elon Musk. So og nakailang Elon Musk siya usa siya sa mga shareholder sa Tesla no. So kita ang Tesla magani impalit mangani ang ubang coin na ang ubang big companies na malit mangani Microsoft no uban pa kita pa kaha
no. So ang nakamaot lang manggod kay ang Bitcoin is nagamit na sa scams. Daghan na kayo kay gamiton nila nga pangilad kay tungod bag-o pa man siya, humot pa siya, wal dili pa kay well known sa mga tao. So mailad nila ang mga tao nga wa pa pud kabalo unsay sistema ani. But the system itself legit ang Bitcoin, legit ang cryptocurrency. Ang tao lang ang mangilad, no. So more na siya. Kay sa Pinas man gani way back 2014 nag-adapt na tao cryptocurrency. Ang first is CoinSPH. So nanatay kuan nga 4 currencies sa CoinSPH: XRP, BTC, BCH ug ETH. And nanapoy daghan, so 11 or 16 more platforms sa ata to nga nag-adapt na og kuan regulated by Bangko Sentral ng Pilipinas. So ang Bitcoin safe ta diha. Okay ta, at least kabalo mo nga legit na siya ro, no. So di lang mo pailad, more search lang. And makakani pong ikatulo, decentralized. So mo yun kung decentralized, no need na ka moagi third trusted party, no. From A to B, let's say ang Tesla dako kay nang kumpanya, magpadala sila og naimamalit sila mga sakyanan dala Australia daw, Japan. So ang ibayad sa taga Japan is crypto. Matic na wallet address lang sa Tesla nga company. Abot na within kwadra, di lang maabtag 30 minutes. Maabot na dahil ng funds pila pa naka million, pila pa naka billion, no. And no need na mag third party nga same sa forex nga na siya bangko agyan, no. Murag lisod ka siya sabton, but ang importante nga madali guro nyo masabtan is kita man god natay mismo kamo og na may account or wallet, crypto wallet, individually na to lahi ta crypto wallet, no. Ang gigamit man gud sa Bitcoin, sa cryptocurrency nga system or tawag na to nga technology is cryptography siya, which is ang muna ang blockchain, no. Daghan kanang block, so di sa kay nato na elaborate kung libog pa kay na siya. So dire lang ta, no. So about sa trades naman, mas daw ang mas profitable, forex or crypto. So ang cryptocurrency trading is 100 times more profitable than forex trading. Subok na gid na, no, sa ako lang na kuan pod nasulayan, subok ko na within 3 months na ko boom na koy car, charot. So ano, no, and daghan pag mga blessings na receive na ko na. So kinsa pa tong may paapas. Good eve, Cheryl. Si Ma'am Cheryl. Ang gabi, ma'am. Sa inyong mga username, sige, ikuha na to. I-comment inyong mga pana. Yung mga other, so to, pangutana o direct, para mapil mo aning ato ang pa-wheel of kuan names, no. Naman day. Diri akong silingan, madam. Siya. Nana yun, sir. Nana, likod mo. Jen de la Cruz. Hi ma'am, hi ma'am. Yung username mo ma'am palagay. Nagkanta-kanta po ako no, habang naminaw. Uy, nadungog day. Unsa may music na turon? Flame of Africa bay. Okay. RDO, okay, username Jane de la Cruz. Okay, ada sa nato ni ginainay. Jens de la Cruz. Pa-wash out si Vimar sa Kalam. Si Dexter, mo ba na? Ano to yung master? Dexter 256 man siguro to. 256. The username po RDO. Sir Ryan. Kavimar. Sir Al. Vimar. Bites. No? So medyo pila na 19 pa lang. Ditro na pa dai si kuan. Ditro, no. Okay. Dito. Pila na ka? Oh, sir. Pat okay. Anytime. So be sure lang nga kanay yung mga username nga gipang send is kuha na siya under na sa ko link kay di pod valid pag dili mo under sa ko link ka. So napod si Nonot. Asa man ni si Nonot?
Nunot og hangtod to si Raishagun nalagi to Raishagun akong nabasa. Nawala. Kani si Lilibet. Wala pa mo ka naka-register god. Taka man siya eh. Register sa no. Taga na Nidex. Tapos na si Isay Hanabat 26 58 din ni count external 256 na ano. So napod si Tito Sik. Okay, next na pod. Chill lang sa chill. Napaday nga pa si Diax. No? So, minimize na to ni. Minimize na to ni, no? So, balik ta and i-prepare sa po din ako ang one. Asa to ang alright. Mga tag kwarta, mga manulis na tag kwarta. So, balik guys. Balik ta. So, next na tong ingani mo na siya pag separate sa decentralized at centralized guys. Lupa jud LTC. Uy, hapit na. Masulod ka sir. Spin. Excited mo sa spin ha. So, niya rin spin guys. Pag wala po mo niya, anto doon niya, di wala lagi po. No? So, this is the example, no? Sa akong gina-explain ganina nga, ang Forex is centralized siya, no? Ang fiat currency is centralized siya. So, let's say, kani ang mismong bank na to, no? And then, pag magpadala siya sa, let's say, A, B, C, D. So, before magkapadala si A ni B, maagi sa bangko. No, ang kwarta magisag bangko and then moabot sa kang B. And before moabot na, daghan pa kay mga gitawag na to regulatory requirements, no, documents, etc. Likewise, so dili gid siya kay nga ka-direct padala kang B and si B di ka-direct kang D and to kang C, no. While ang cryptocurrency is decentralized siya, mo ni ang nakakuha transparent kayo and secure tungod sa mga ledger, no? Natay gitawag ledger, naka-list na siya. So kang A pwede makadala direct ka B, C, D, shuffle bisag asa ipadala, no? So pwede ra na siya. So kani. So ang centralized exchange control funds to matapok siya diri sa kon sa tunga. Adi siya mahatag. Dayon na hacks with downtime mo anak kamo na mapasabotan, ano. While ang decentralized, bisag asa kinsay mo sindan, matik, basta na lang kay wallet address, di na kinahanglan mo agi og third party, no. Abot ra na sila ha, once wallet to wallet ra na siya, no. So after that, diri na din ta. So unsa man yung Bityard? Bityard guys, nagsugod ni siya sa Singapore, no. Sugod ni siya sa ang ihang license na Singapore, na napod ni siya sa Vietnam, na napod ni siya sa US, no. Katag and diri sa Pinas, no. So unsa ano to paggamit ani? Sa to pag-register sa Bityard. So sugod na ta diri sa Bityard, no. So ingani din dagway sa Bityard guys, ako sa iyo. So sa wa pa nakabalo, rim lagi. Wala lagi ako username diya. Si rim na man siguro ka. Ayan, draw rim 92 na magud kahap. So ingani day ang Bityard, no. So pag register sa Bityard,
o ato sa ning i-log out, no, ani nandagway ani. So yung ani, no, login. So naghatag po link da sa description unsaon pag-register. So pag automatic login, di na login. Sorry, getting started. So yung ani may tabo, depende mobile or email registration yung buhaton. So pag email yung ibutang dire. Si Juan de la Cruz @gmail.com, no? Ana, no? And kaning password niyo 123456 something diha. Then kaning verification code, i-click sa inyo ning send. Tas pag send niyo, mag-countdown ni siya. Then check niyo yung email. After that, na siya na belong sa promotion or sa spam, no, sa may ngani. So sa promotion ay maghatag siya 6 digit like paana siya 2546 ana, no. Then invitation code katong si dili sa to kalimot ko sa kong invitation code FCY capital N 7Z. Pag wala pa pod ang automatic, pagka sa ako ang link mo click, automatic na ang code diha, no. So register, no, ana. Pag mobile pod, same goes, di na mo magsugod og 9. I mean 0 kay 9 naman na niya. So 955-800-4648 ana, something like that. And send verification code, password like then invitation code same ra gyapon. So ana ra. Then pag naana mo sa sulod ang pin ninyo, ako sang i-plug in na. Para makita mo kung saan pag-sit sa pin di sa pin. Alam. So, try na lang ta. Sa mobile na po tanong ulit. Si kanina, kalagin naman yung sa mobile. So, para ma-change niyo yung pin, try mo sa asset, tapos application settings, no? Mobile ni siya dapita, then security, then dara, wala pa na set, di ba? Tapos ang email, mo na ni, mobile mo nakakuan, i-change ninyo, ikuan ninyo, ibutang niyo, i-set ninyo inyong email address, then SMS kani, i-set niyo inyong number, no. Then pag pin kani not set, i-click niyo na password kato inyong login password, then ang pin maghimo mo bag-o, and pwede niyo lahion para safety inyong account, no. Kay magamit mo kuno pin inig withdraw ninyo. So kani after that makahimo na mo. So ang ways na pod para maka-profit mo, no, dire lang ta sa mobile ha, kay mostly mobile mangod din yung ang ginagamit pod sa uban kay convenience and busy. So dire na ta magsugod og isgot unsaon na to pag copy trade, no. So sa copy trade, di mo kabalo mo trade sa inyong funds, no, kani mo ni mga cryptocurrencies kani sila. Bitcoin ron is 57. Ang LTC giingon ni sir ganina is yung saka daw. So pump gid siya, no. Na. So kani pag nag-copy trade ay mo, before mo maka-copy trade dapat na may funds ani. So ang funds pwede na ko daghang tutorial sa YouTube nako. So sa mga wala naka follow pa, no, ako yung channel Kinisladri. So mo ni akong YouTube din, no, sa wala pa naka-subscribe, no, naka 1.89k. And then mga tutorials na about Bityard, makita niyo dire saan pag withdraw, saan pag deposit gamit ang Coins.ph, kay mostly mga man sa PH na to, no. Gamito no na to, no. So balik ta dire. So asset pag nakablow na mo, dito na lang natawa na lang niyo yung YouTube, ha, or else panguta na mo nako chat mo sa page dire nga page para
may balaan na to, no? So kaning this year, kwanto na siya nag-start. Once na mo funds, mangita na din tag i-copy trade. So sa copy trade, pa kuanay na lang na papiliay na lang pinsay mo i-follow. So mostly mas nindot i-follow ang daghag mga dagko o mga percent, no? Chika ni siya, mamo ni siya ang top 1 ron. So nindot siya record 76, 100%, 84. So, pwede na to na siya i-copy, no? Kani po, pwede si bulot, pwede po kani siya header. So pag nag-follow na po mo, let's say follow, iset niyo dire pila yung funds. Kani 20 is like ato aning $20 or $5 minimum, so let's say 5 lang, no? And as is na din ang uban, ang advance dire na naman ay close along with the trader para sila na mag-close along, no? So pag ana copy, set na siya. Pag na kay funds, matik mo copy na siya og mudaog siya sa ihang mga kuan kay ang tao na to ihang mga trades sa history shooting natin loading man sakita sisibulot sige pon ka loading, no? So far akong na-copy na obserbaran ako kani si bulot is na kopya na gina ko na siya. Kagin na po akong gikopya niya. While ang uban losses pod, so di mo na to matag na gyud pod kay trader gragya po na sila, same nako, same sa uban nga nagtunog trades nga nakasabot na sa pamaagi sa win o sa lost aning kuan aning crypto, no? Kay naman ay daog og bildigot saying ani sipiat kag long diri ka nakapalit naka-long or naka-buy ka diri nya ing naog ang market. So pag naog niya loss ka kay buy man imong gipalit, no? So dapat man good buy low, sell high ra ka na, buy low, sell high sa spot. So sa spot punta mas okay po ang spot kay daghan tag papilian and holding lang, mag-invest lang ta ani sa coin. Ang kaning sa copy trading lang man good makakopya ka sa ilang mga trades, like kani sila mga pro naman ni sila nga traders tanan. So pag nag-trade ka alone, manakag-practice sa forex ka sa video, sir. Dali na lang. Ga-observe pa ko, ma'am, sa kuan sa leverage kay dagko makay leverage ang sa kuan forex good tag times 200, times 400. So pa na ko na lang tawag unsay risk and reward ratio nako nga gamiton ana kuan. Pero nindot po na siya obserbaran kay mas dali man gud ma-analyze ang forex kaysa sa crypto. Kay ang forex man gud naga-base siya sa panghitabo sa mga nasod to nasod, no? So let's say ang Japan tsunami, so versus dolyaris dayon mobaba ang ekonomiya sa Japan kay tsunami gilinog, no? Nay kalamidad na hitabo dito, so muubos ilang ekonomiya, so muubos ang value nila. So that's the time nga ato nang i-short ang Japan, no? Sell short na to sila gamit ang leverage trading na rin na USD, GPY USD. So short ana. Then pag nakabangon na po ang Japan, nakabawi na sila sa ilang infrastructure, ilang kasada na paba, nindot na ilang tulay nga naguba na, okay na po, balik na ang ekonomiya nila o growth. So that's the time nga mo buy na po talong, no? Ana man, anang forex more on fundamental magud ang forex kaysa sa crypto, no? So let's say ang Iraq na bumbahan na po sa Amerika, so ang gasolina, oil, ang crude oil is mas mugamay kay ana bitaw nalagay pa something more on fundamentals tanang sa forex, more on search, no? So kung sa pa may pangutan na excite na gid mo sa kuan, no? Sa wheel sa mag-wheel na tag isa larga na tag isa pero nay mo daw og isa sana ni wala na mo apas ani. So natay pila ka members ani 26, no? Natay 26, no? 1.5 break even pa lang ni mo siya. So ang mapilian and wala nag-live karon dili valid dili na to dawaton, no? Next may mail at tatagaran to sila mga 1 minute para mo comment og sila na ilahan na. And pag wala sila, so mangitatag
laing winners. So, sample lang ito isa. Sample sa ta sample. Kasi 100% pwede man dito. Arga. So, say, pila man ang amount na yung marag. 10 man kapital, 10 engine man siya. 100%. Nas, tigi-tigi si Patrick. Kailan dyan ko ani unta sa daog. No? Sa kakis nga red horse. Ay, sa kabakit rin. Kape, no? Stallion ra, stallion. Pero sample pa man, so wala na. So good at tagampo. Sir, diaksi na. Meron na, ma'am. Diaksi sana yun. Oh, dito. Kay diripod na kani siya is naka trading view na punta, no? Chart by trading view. So, is na So, sugdan na nato. So, sa wala pa na kay raffles rin nato. I mean, i-shuffle. Ryan Kwang. Uy, si Joe, may gabi. Hatag ko kwarta dito kay board ko. Pero, conserve dahil sa buwan. Sa t-shirt. Ipalag ko nila. So, hatag ko ko kwarta. So, sige, larga. Sowel diri. So, shuffle sa nato yan. Pak. So, final win. Ano yung isa? Oy, si Sir. Si Pai. Ikaw, get Pai na ka daw. Pai. Pero murag. Kaya ko siya mga pila kami minutes na basta 10-5 pagpadang ay sulat na to isang dog wala man si Sir. Next na ka, wala na di online period. So, di na siya period. Panghatag niya siya. Pang shampoo niya siya para sa itong na-addict. No, wala man si Sir sa Meriato. Baling siya lang. Siya kakuha. Taga ito. 5, 4, 3, 2, 5. So, wala. Baling ka. Sa daw yun si ma'am. Ma'am, yung daw ka ma'am. So, sure ka nga na ako ma'am. So, saan man yung pag-apil na. So, pakapil ka once naka-create kag account no sa ako ang share na yun. Basta lang caption do. Ano ba kanin si ma'am? Wala ba namin no, check lang na to no. Naabay na mo ba? I-check pa po na kung maganda ba. Uy, nagigday. So, isa na no, isa na yung daw. Ito, kadyo na.
na po na ako. Nine a.m. to 9 p.m. rapod. Mag-withdraw ka So balik no, balik. Salamat BTR. Kana lang sa siguro. XRP. Check natin yung XRP no. Oh, 9%. Taas na eh. Na-reject na nga. Pakita mo na mo sa kuang link. Mag-guide ko ninyo no. Trend lines PM na by ako. break na. Tago. So okay po niyo. Chat lang ko sa Facebook or comment mo diri para Week to week to. matubag to mo no. Mm. So, sa Nice. regards ko sa ako mga kako-ambassadors si ako Ipa na mga diri. si Robert Sir siya diri. shout out niya and Sir na po diri. amo ang region nga si Cindy So ano tong T aning ano ug ang uban XRP pwede na siya so pwede. that's it og sa ako ang ka-team sa BBC whereas family communities Hindi mo mabasa ang comment pa. Nabasa na ako pa pero totoo na ka pa. Sige lang pa. together no so katong Silang mga tao interesado ko. po join sa mo Bantay comment aron mulaog pareho last week. Ang ang daghang gyud ko si Aljan ay kadaog siya gapon. So that's it. karon nga will Salamat tag isabi. salamat. So shuffle sa nato no. Short na XRP sir. Ayaw sa ma'am. Giweek man siya but wala pa magud na human napay sa 1 hour ta mag-check. Oops, niya na. Again, error mo. Asa ba ako din niya na. Natitawag na ako pero busy pa ko ha. Hulatan na lang retrace ma'am. So okay maghulat og retrace sa XRP before ka mo. Or else mo sideways na siya after moment itong TA, di ba? So after sideways pwede to ma-short. I guess to line. Yep. Yep, naamo sa pa man iko. Sure mo good. Signa ko kauban diri ha. Gabiin na ba? Sige be, will tabi kay sig suko na niya ko ang kauban diri nga di makita. Let's go. Shuffle na to kasabi. Fire. Jitro na gid. Oy, si Aljan. Piya man ni popcorn. Si Jitro de. Ganina sir sa YouTube video siguro. Yung sir. Ilang ongo kay friendship ni sa ongo. Si Jitro din ay katulo na tong daog no. Fights. Comment na lagi mo kay ang dagag mo comment mo to'y mostly mo mapilian. So na-remove na ba nato to siya? Wala pa. So remove na to Sir Jitro. Okay. Hapit na Aljan na Salamat Shopee. Di ni Shopee. Oy, salamat Bityard. Kay Bityard sponsor ani. Ikaduha na si Jitro. Kiinsi dahil. Check na to sa Kiinsi dahil. Nindot po purma. Shorting na po si Kiinsi. Trendline sa kaya punta. No? Bang. So, si Kiinsi na nadre sa Bityard. Dara. So, napod siya dere. Pwede rin kaya punta dere magkuhan. Pero mas lamit dere mag-copy trade na lang. Dere na lang iMobile. Daw, ikaw hatag ayuda.
Si Joe. Bahalag di ka daog basta ni comment ko. Aw, daog yapon ano man suporta man ang mga Joe. Dinas ba dinas. Dinas sa kalam. Padaog ako master. Si Jan, ang sa to imong kuan Jan? Mga username. Kaya ba sigwa ka na bilong no kanapil. TH. Wala pa, hinay pa TH. Sideways pa. Yan ako na. So tulo, mangita tayo kaupat na po dro no. Cheryl, salamat Bidyard. Ma'am, basig mo daog ka ma'am. Kaya nagpasalamat ka sa Bidyard. Let's do this na gid. Sort, tapos pack. Let's go. Pang-upat na niya. Kriptutut kaduha na po rin sa kriptutut ba? Audag kayo eh. Cryptud. Ganina ron sir. Pwede mapili mga sir. Kay check magyapon og gid sa tong nag-share no. Remove na natin isipan. Sana all. So balik na patag TE, balik na patag dari. Ili tag kinsay nindot kopya. Di ba makita ilang history ba? Dapat naman ta na siya. Hayag po din. Ana, para di kayo. Hayag ba? So darar mo dayo. Dito kayo. No, kinsa mo to yung daog? Scripted 3. Naa ba siya? Wala. Kaya itong pulihan, no? Lista na to wala. Kayo, talas 10 natin. Pang wakwak na apit na tamaman. 1 hour na tong live kapin. So, proceed na ta sa... Proceed na ta sa line o di pa? Sige na, kaya... GG ka do. Gamay rabi pilian. Mga 21 ra ka buok. So, syaro sa 21. So, daw ay percentage, daw porsyento nga daog ka. Makita. Si Juan, si Romeo, nagyaw-yaw, si Senpai. Present ko pa, dili mo comment, delete man guro. Okay pa eh. Apel to yung mga pa eh. Sige, sige, sige. Nakakaayo. Sige, pang kuan na ni. Pang pila naman eh. Pang 5. Pak, larga. Ay, si Riam good. Di si Riam Putnik. Putkins. Si kuan ni si Sir, si Putkins is kinsa ganito. Naunto siya sa first comment. Putkins. So, list lang natin siya and check na to niya og naaba ni siya no. Kapag wala siya, so wala. Kasayang ikaw. Siya po na to. Bon, kada login ako sa Bitchat. Sige, podcast city. May ingon na na. So, mao pa na glitch sa ko ano, sa Bityard sa karon kay bitaw mag-set kay may sige ka reset. So mas okay sa akong gibuhat same ani kay more on ang Bityard is ang ilahang kuan man god liquidity nga kuan kaning Binance ra gyapon draw. Our liquidity provider is Binance. So mas okay dire na lang ka mag kuano mag TE mag-set og mga indicators or sa Binance ka maglantaw og indicators pwede ra
Pwede mo na mag-type dire, madali po na. Let's say, sa may lain sa kuan na. Binance Coin. Let's say, Kuti, USDT. No, no, no. Ana. So, makita na dire, Binance. So, pwede nyo na i-click, ma-change dire na, no? To Kuti USDT. So, mo ni ang TI sa Kuti. Nag-hold ko Kuti up until March 31, no? Kay mo boom pa na siya. Saka pag na siya. All-time high na po na siya. Pabor na siya ma-break na po ni. No? So, this is, so, nag-ingon naman po ko sa GC, ani. Nag-ingon ako sa BBC. Sa mga nakasabay, maayo. And sa mga musabay, muapas pa lang, pwede pa man. No? Kay i-launch pa man nila ang Kuti, ilang exchange, ang ilang pair, karong March 31. So, posibly, after launching mo, pump siya tumoy. No? So, mas okay. So, okay. Wala ni siya sa, let's say, tanaw na to sa spot o naaba sa spot ni sa Bityard, no? Aba ang Kuti. So, wala pa. Wala pa diri sa Bityard. So, siguro, sa laing kuan, pwede mo hold sa spot. Kay ako ga-hold ko sa spot. So, balik. Ito yung chat sa kuan. Fightings. No? And next na pod, ipatuyo ko na po na ito ni Mintras kuan. Tras, daghan. Boom! Si Vilmar yung kadaog ko. Sa kalam ganina, kadaog po. Ako lang yung inota, pero check na to niya. Vilmar. Present, baka present o not present. Anaram na siya. Para madali ba? No? Ba, name ako. Regina Yuson. Ay, si ma'am. Ganina ra ka, ma'am. Ato i-adi mama kay marag ganina ra kagalantaw Gina, no? Sulti lang unta mo. Sila. Kana mga classmate diha, chill ra mo diha, chill. Adildal dat kanay, apilig pag-ampo. Shuffle shuffle na si Alja. Shuffle no kay kuan, muragi kapo sa puti. So dire na lagi nagdagan ang views sa tigkuan ano, tig Wheel of Names mga bugoy mo. Boom, si Vimar. Oy, mohang username ikon sa kuha unya. Ari magatapad raman di atong ni Mas Stroke si kuan. I-shuffle pa nagbalik para kuan. Wala na tapad-tapad. Classmate bi mo sa una, tapad jud mo. Mangopyar ba mo nako? Kay nga na bi ko ka genius sa una. Charot. Sige, next. Yan na mag-observe sa laing coin. Basta ka ni Kuti is good, no? Ang TRX ga-hold ra gyapon ko until now sa spot, no? Holding ko sa spot. Kita ko siya potential. Kay sa karon lower case ang 1. Ayo pagid projection may nahitabo. No? Pa-price right apas. Basta. Yes, kana jud may bala naman na kay niglantan ako diri. Si kuan gani tanaw man ako na og nag-share put no kay para valid kay ang atong rules is like, comment and share man. So ana lang. Nangopya man sa against trades. Classmate ako sa mga high school ba since birth no. Classmate ako mga since birth kay mga supportive kayo sa baan kay diri. Naikot sa Binance. Koti na siya. Koti USDT. Nana siya sa spot napod sa leverage. No. So katong na sa BBC members nakabalo to sila. Si Bimar o si sa pato isa nga sa kalampod. Ang uban mga BBC members kay naka-hold po sila sa Koti na. And mas ayo. Check na to user So saka pa siyang ios no.
Pwede pa siya mo mukuan. Kaya nagka-higher high siya. I mean, nagka-higher low siya sa bot. Sunod ani, higher low na pod ni. Higher high ra gyapon ni. Kaya naman siya dire, higher low, higher low. So dire pod higher high, higher high. Next ani is higher high. Murag anaw na to ni siya pagkuan. So mga dire siguro no. Trend lines ra gyapon na to na siya dakpon and between ani o kani. Posible dire, no? And ang dire pod sa ubos dakpon ra gyapon na to na. Paana no. So wedges siya. Sumpay ra na siya. Bawag na pod dire, no? Until break na pod. Ayon, resistance na pod di ani nga side. So risk lang nga na magidusahay ang sugal, ang trade. Stop loss ka dire, let's say break. Sulod ka, stop loss lang ka just in case mga og, no? Kaya mukusog yung pump, pabor. Milk tea yung sugal. Punto, black scoop daw. Black scoop, wala may Starbucks, very good. Like, comment, share. Sa pa ni, sige, ingon, fries. Laag mo dere, kay magpa-fries ta. No, and pila na to yung nakagdaog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, tulo na lang, no? Napay tulo. So, katong mga nakadaog in wala before na end kay check man ako sa akong username. So, ilisda na na to ha matik. Bang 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 bang. Jen de Lagos. Nakadaog ko si Kent. Pamawi sa Los Kent. Nice, nice, nice. Kent gun. Sagaten. So, wala yung comment. Dexter Balindres. Ingon ana de paggamit sa mga tools. Yes, nga na siya. More on kuan. Mga tools. Daghan ni siya dire. Kanipod na po rin siya yung mga gamit. Sa na siya. But, drill lang sa basic, no? Para kabalo mo sa paggamit. Pa-bonus ka ron siya. Depende. Mura gamay pa man. Gamay raman sa ron. Nagunaw na, nakagpa-bonus si Aljan. Nakadaog na bitaw ka last time. Si Bimar, oh. Kani si Bimar. Usa po ni siya naka-hold sa Koti. No, USDT. Siya po lasad. Uy, wala lagi nagtingog si Kuan. Si Kent. Yay! Uy, ang uyab may tingog. Murag ang uyab gini ba? Ikaw ba yan? Kay magpa-change oil may. Change oil may Kent. Ay, naday, na-present tayo. Present. Pugi sa thumbnail, ani, oy. Yes, nice one, bro. Keep it up. Oy, si Robert, shout out kay Robert, no? Isa sa mga ambassadors sa ako ang Bityard platform. Ang thumbnail, bro, sa gipanang kimutan ako na mga gains last month, no? Sa tuang trading. So that's almost 1 point something 1.2 M na profit na. No? Set up sa balay ba? Mawala man ko sa si Regina man yes. Mawala ko sa first time man gud na ako. Okay ra ma'am. As lang gid diri ma'am. Kent Gonzaga ko sir. Ikaw dai po ha. Sus nag-comment po dihang BB Loves oh. Ay kumpiyansa sir ha magpa-change oil. Kuyogi na siya magpa-change oil ma'am kay isod jud. Nice. So, pwede po ninyo i-follow si Kuana, si Sir Robert. Sa Kuana siya. Sa Trading Owl na nga page iya. No? So, mga bisdak sa kalamang good ni good. So, tinabangay mi. Pila na rin nabilin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, 7. 8. So, 7. 2 na lang nabilin. Depende ani ron. Matag ba ko, no? So, i-shuffle sa nako nilin para may balan. Kung isa to'y dagkag comment, basig mo to'y mudaog. Mga congrats na pod mi ani sa nakadaog Sir Ryan. Si Ryan nakadaog ka last time, sir, no? Shuffle kay request ni Aljan i-shuffle daw.
Tan tatan tatan tan tatan tan. Padlay nabilin. Pila no ni nabilin? Pero bal ano. Ay dra 19. So 19 na lang siya ro. Sa 19 wala jud. Jo, wa maka-create Jo. Oh, naniid ang takas GC. Na-create ka ganina. 500 pesos na ka. Sige, larga. Tito. RDO. Sunod si Tito. Si Tito Inaw. Si Gilbert. Pagkaroon pa nabot. Gilbert Lebron. So, inout na ko na si Tito, no? Pag di siya ka-comment within 3 minutes, 2 minutes, itataglayan na. Tito, upat ka. Oh, fights. So, nag-dump na ba? Nag-dump na sila. Naka-position baka ako, no? Ano ba ko igipang limit? Kasi mapil din na punta. Closing na ba ako? So, apay na-hate sa akong mga orders, no? Papa ko ka-report sa Telegram. So, by the way, guys, katong mga naka-create sa ko ang link, no? Diri sa Telegram. I mean, diri sa Bityard. Na ako'y Telegram group, no? So, pwede ta dito mag ah, Q&A about sa Bityard, no? O unsaon nin mangayo mo og suggestion kinsay nindot atong ipang-copy kay mag-copy ta, no? Kay ako pud na pud ko'y account nga gi-copy sa kuha, i-copy sa Line Traders, no? Para mas maka-learn mo og unsay mga diskarte pod sa ubang star traders, mga pro traders man na sila good from Vietnam ug uban pa somewhere, no? Nga naman. So duha na lang, no, or isa na lang dayata. China still short karon sir. Mangita ta i-short. Ang i-short karon sir, dire kay namo ko'y list dire magod. Kani siya is makita ra pud siya dire sa Bityard, no. So as of now, ay ang XRP nagpump pagpadayon day. Di ba? Di ba? Ato ingon si ma'am kanina nga mating short na but no. Dili pa to kay strong pa ang yang candlestick, no. So mangita tag i-short, mangita tag wala pa man gud oy. Wala pa may na-break kayo sa mga concert sa mga symmetric at kuan, symmetric mga form, no. No. Papak. So mas nindot man gud sir nga og sa bag-o pa ka focus sa kag pila ka coins upat, say upat, and then lantawon nimo na siya og pa kusog yung uptrend. So ayog short entry long ka perminti, hulata perminti asa siya taman retrace, saka na po retrace. Pandak po nimo ang mga higher kuan niya, lows niya. Ka-share man ko this is. Sige. So pila na lang ni. So mo ni ang list day sa mga nakadaog ha. Paki-check niyo name og kuan og sakto ba pagkasulat. No? Tamaria Diaz 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So Tito, wala nag-comment si Tito, no? Lista na to ni siya. Taot na ba? Thumbs up taga Leyte. Oh, shout out from Leyte daw sa mga nakasabot og Bisaya or Tagalog bagyapon na sila. So magandang gabi sa inyong lahat. Ganern. Ako di ay. Oh, si Tito, ikaw din na Tito. Tiki-tiki maguto yung mga Patrick. So kanay check niya check. So wala ani sila ato nilisdan, no? Pa-confirm. So naghisgot man nag-reunion sila. Trade sa mo para natay daga kwarta pang reunion. Listahan na tiki-tiki good. Turaw, tiki-tiki. Walang raffle, walang nakita. Ay, wala pa nilabot ha. Na-click na po.
Tapos kani siya, ganina, daog na to ni siya. Wala pa nilapot. Balik, balik, balik. So, si Tito, wala siya, no? Sige lang, ato lang ni Kuan. So, natay invalid isa, pang... Okay, so natay duha pwede, no? Okay, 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 okay. So, larga, shuffle sa na to. Uy, si Alja na po yung dog. Si Riham, gilap dyan. 500 pesos. Si Aljan, pag naani. Pag wala ni, lista ni. Kung sa ito mo usually ginatanaw. Padaw si Justin na. Ang tip, imo usually ginatanaw, sir. Tip, sir, basta mga ani kusog ang trend 4 hours, no? Takpo na to ng mga strong support resistance niya. Pero sakto-sakto lang 1 hour. So, nara na duha, no? 1 hour, 4 hours. Ug 15 minutes ka, medyo hinay ang market. So, 15 minutes, 5 minutes. So, ayo lang kayo naog jud sa, let's say, 5 minutes, ayo lang. 15 is okay pa. No? 15 minutes. But 1 hour is pang kuha na siya. Pwede na siya pang day trade, no? Scalp day trade, no? To swing, pwede siya swing up to 3 days po na. So ang dot, gahold po dai kog dot, no, sa spot, no. Kay isa man guni sila sa mga decentralized, mga bagong mga DeFi pa, no. Decentralized financial, mga top sa mga decentralized. Number 1 po ang link. Pildi na sad next time na sad. Wala ka daog last week, sir. Ham, wa juga napilian ham. So napay isa. So 1 2 3 4 5 6 7 8 So napay isa last na gyud. So last. Si Sir Edmond, thanks sa info about tips. As lang sir, ayog kakwan sir. Samot na dito ta sa BBC, panguta na ayog kaulaw sa BBC. Kita kang mo tubag, tagang mo share og knowledge dito. And pwede sa po mo i-PM about ana, no? O more ideas pa. So last na ni, bang tuyok. Ako katabunan, ako nang i-hide. Lihok kon. Ay, biskot na green. Asa na to, nabuyon kay pug ayo narade. So indaog si ma'am. Pero na ba ka ni Sharon, no? Si B33 kinsa kani si B33? B33 kato yung bago ba? Bago ni siya, bago. Pag wala ni siya, check na to na siya niya. 1,832.90. Sumrog wala ni si ma'am, taga na tog 2 minutes. Pag di mo comments, so naaba wala kay last na napaisa na chance tong wala ka daw. Mo na to. Two minutes na. Mas pasa po 2 minutes eh. So mo ni ta ganina sila, no. Sige, last. Larga shuffle batch. Ano, gamay na lang 16, Sharo, kinsa ka na, no? Akong amigo. Si Patrick.
Og wala ni siya, list na po na to ni. So kanin valid ni si ma'am. So si Tiki Tiki. Comment. Dapat na-crypt ng username para daog. Crypto ba to yung mga sir? Remove din nato ni. So 2 minutes na po. Pang last na para humana jud. Kulang ampo. Kulang sa comment na. Kulang sa share. Ilis di mo to. Wala siya ka-comment. Sus tao ni mga friendship ban. Lagi kadaog. Si Tiki-Tiki na jud. 2 minutes na dali. Ara po kayo 1 minute. Pila mo to'y comment ni mo ganyan na jo. 1 minute. So hapit na. Ito na yung kwaon ron. 5. Sakto si Tiki-Tiki. Ako na po sir. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, wala na. Erase na si Tiki-Tiki. Nawala man siya. Ay, nakaduha na. O, dara day. Buhi day. Okay, so valid na day siya. No? So, nara day si Tiki-Tiki, which is mo si Patrick. Tanaw sa ako nag-share ba niya siya para mabalid. Okay day. Okay. So, kani ang mga indaog, kani ko yung check, no? No? So, ang nakadaog ani last time, kani, si Jitro, mga, kuhan po din sila. So, mga diehard. So, dapat diehard po din, no? Para sige kadaog. Kani sila, kaduhan na. So, kaduhan sila nakadawat, ayuda, swildado. Swildado po sa bityard. So, sunod, pag mag-live trade na po, kuha na po ko, tudlo, og naamo, siguro, pabor, kamo na yung daog balik, no? So, kani magod sila, naman sila paminti. So, last time, ang indaog kay more on team Telegram group GC to. Die hard comments there. Sige, and thank you kaniya. Karon nagkuha naman, lagpas naman 9. So, tomorrow, 9 a.m., anako ni siya, adlawan, or udto na ko siya isend sa inyong Bityard, no, account, no, and sa decision ninyo, ano yung $10, withdraw ba ninyo to GCash, kuha lang sa ko, send lang sa ko, PM, no. So, thank you, and kaning video is, pwede ba na ko ni siya save naman siguro, no, sa kuan sa mga kaapas, pwede ni i-review lang nila, no. And, sige. Salamat, good night. Ayuda na sa next week. If you understand, you're able to choose, okay. Nag-times 3 ka Sir Jitro, nagudtong 10, no? Diba? Copy trade lang or trade lang. Salamat, coach. This is GR. Sir GR, oh, naba ka username ato, sir? Sayang, no? Waka ka sir. Waka ka napilian. Oh, DJ. Ako na si DJ Lonyo. Pound for 101.9. Bill FM. Charot. Ayaw sa balong. Grabe po ni sila. Ay, mag-video call na lang siguro ta GC ni mga ano, uban. So, yan nila. Ako lang ni-post gyapon sa GC. Good night. Potkins day ka, sir, no? Sayang. Sige. Good night na ninyo and susunod na po.